Hello, hello. Nangadto dai mi sa Lake Apo sa Bukidnon. So ang entrance fee diha sa Lake Apo is 85 pesos per person. So pag sulod mo dira, so tatakan ka na itatak sa among mga kamot. So kauban day na ako mga ig-agaw, akong manghod, akong bana. So salamat day kay sa akong mga ig-agaw sa ilang pag-uban namo nga makalaag mi dinhi sa Lake Apo. So pagtanaw na ko sa Lake Apo, nakahinumdum ko sa lagoon sa Camiguin kay murag similar sila sa hitsura sa lagoon sa Camiguin. So maka-amaze kaayo kay bukid baya ni siya. Unya ang lake kay naa sa ibabaw sa bukid. So amazing kaayo ang binuhat sa Ginoo. So nagkasinabot mi nga mosakay mi sa cottage, sa floating cottage sa Lake Apo. Unya kay akong mga ig-agaw, gusto sad sila mamingwit og isda. Magbayad lang kag 100 pesos para makapamingwit ka og isda. Tagaan ka nilang mga gamit sa pagpamingwit. Apil na ang paon sa pagpamingwit sa isda. So ang bayad di ay sa cottage rental para sa floating cottage is 400 pesos, good for 1 hour only. Relax lang. Oh, nagidagat na screen eh. Ay, basta. So si kuya nga naka-blue, naginahinay nagbira sa floating cottage paingon dito sa tunga sa Lake Apo. So lalom di ay kaayo ng Lake Apo guys ha, dili daw na siya matungkad, wala daw kunoy nakatungkad ana sa kalalom. So naana daw nangamatay ana diha. So be careful lang kung maglangoy mo diha, so adili lang siguro magkumpiyansa. So si Kerwin ug si Kuya Badjon akong ig-agaw namingwit na sila diha. So tanaw na to makakuha ba gyud na sila og isda. Salamat tayo sa among sponsor sa snacks, si McNads Elmer na duma nga akong gwapo nga ig-agaw. So wala lang siya nakauban kay naa siya gikabisihan. Kauban ako akong mga ig-agaw, si Haswin, si Toto, si Ate Aluna, Kuya Badjon, si Chonli. Banas ako, ig-agaw nga si Haswin. So, dali ra kaayo ang isa ka oras nga naami sa tunga-tunga sa Lake Apo. So, naghinahinay na sa dayon si Kuya nga nakablo sa pagbira sa amo ang cottage nga girintahan. Subugnaw day kaayo ang hangin diha guys ha. Bugnaw ang hangin. Siyempre, nabaya sa bukid. So, dili na mo ni malimtan nga experience. Relaxing kaayo ni nga lugar, bugnaw. So, pwede mo masuroy dire pag naamoy time mo anhi dinhi. So, humana ang among oras sa pagstay. So, paingon nami dinhi, muuli nami, nagtagsamig mga motor. Convoy-convoy lang ni. Okay, so mga 5 yata may kamotor ano. Okay, so naami sa kabukiran sa Bukidnon. Bugnaw kaayo ang hangin din. Ganahan kaayo mi sa Bukidnon.